RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usang kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mylene, 21 anyos, may ka-live-in ug usa ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kini akong suliran. Apan dili gid ni ako. Sa ako kining uyuan nga usa ka purok chairman nga napriso bisag dili siyang nakahimo og sa. Ug ang pagkamatay sa kong ikagaw kabahin gihapon sa maong panghitabo. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Pa? Ngano ka? Problemado magud kang nauli. Na problema man ko anang uyuan ni mo nga si Victor. Maylin? Ay, kay nga naman desky, Victor. Nag-away mo? Awa man. Kalusagod may mag-away ana niya nga maayo man na siya nga pagkaigagaw nako. Pamagali nga na chairman na sa purok, dinis ato, tungod sa iya kabuutan o ka mahigugmaon sa kalinaw. Oo niya. Pasam di mong problemang tiyo, ha? Kanangila pa nagkontra sa atong silingan nga si Oscar. Ha? Aw, sinoy Oscar di iyang kontra? Ngano naman, Sap? Abusado mangugay na si Oscar sa ubantang mga silingan. Mauna nga naidaghang kontra. Kay isog ba o kay purok chairman man ang imong uyuan, maugay mo husay sa matag gubot nga may tabo nga ma-involve ng atong silingan. Mao naman siya hinuya kontrahon si Victor. Mao ba pa? Malituhon sa bitanas noy Oscar, uy. Hasta sa niyang asawa ay, sinang Maribel. Paris, gina silang duha, mga baon kaayo. Tabang! Ala, usa ron? Marag sinang Maribel man ba? Tala magsusita sa itong silingan. Maribel, sino ka mo? Nang? Nasa ka nang? Nay, namuso na ako. Ha? Samtang ligo ko, nakinamuso na ako des kalibunan. Nakila ka ba kung kinsa ang namuso ni mo? Nakamahiog na ko. Bantay lang yun na siyang Oscar, oh. Ipapusil yun na ako siyang Oscar ba kung masakpan ko na? Nang?
na si Mylene sa barangay, bahin na lang sige yung pamuso niya, matag kaligo niya. Unya, kinsa man ko na tiyo. May ginudahan siya. Apan, amo pa nang ipugan kay di pa man siya sigurado. Kisam ka tiyo, no? Nangantira ba yun nas nang maribil ay. Nga iya ko nang ipapusil ni Oscar kung masakpan. Victor! Victor! Ato sa bahay nila ang Judas kay gisuog siya o gipusil ni Oscar. Kay bao kuno kini na muso sa iyang asawa. Sa! Gipusil kit ni Noy Oscar na muso siyang asawa samtang naligo kini. Daling mi atong akong uyuan nga si Tio Victor, kay siya lagi ang among purok chairman. Moadto pa gani untang akong papa, pero akong gipugngan, kay basig maapil pa siya sa kagubot. Unya, Unsa na magkahangitabo dito sa ilang Judas? Ato ka na ako imong uyo ano? ha? Kay kontra na ba to silang Oscar? Ay nalang lagi pa, uy. Patuo, good. Pasag dis Tio Victor nga muhimo siyang trabaho. Pinusilay baya na, nga moadto ka? Ay, si Victor manggulang akong gikabalakan. Kaya ra lagi tong tiyo dito. Siya rugoy makatabang nilang pulis. Sila na'y pasulbara anak pa, uy. Mylene! Mylene! Oh. Apapan mo! Saan? Sila kisa ron? upaw man pa. Ikaw may gipangita ay. Dali, atong gawas oh. Unsa, Ricky? Ho, ni Kinanoy. Yadto sa naitabuan sa krimen ang isuon ni Judas. Og diya iya nakita nga patay na si Judas. Og wala diya si Oscar nga mo inagpusil ni Judas. Sila si Victor ug ang igagaw ni mong si Janly ang ipadakop. Ha? Tano sila may gipadakop? Kaya sila ba lang dito sa nahitabuan? Sila ang ipadakop. Ito na eh. Kidala sila sa pisuan. Kinuo ko. Awa pa. Kuno pa ka mo patuon ako, idi apil unta ka. Dili mahimo. At tuon taon niya sila si Victor ug Janly sa prisuhan. Ay mo kabalakan ako. Pagkagawas ako din kay dili ako lang patay kang Judas. May tiyo, uy. Ano? May naghiko! Naghiko! Ans ko na? May naghikog ko no. Hala. May kailaw pamilya ba diya ni Janly Bacalso? Ha? Sigaw, Janly? Hiko kang akong igagaw sa prisuhan tungod sa maong panghitabo. Wa siya makadawat nga mapasangilan sa nga wa nila mabuhat. Ang akong mapangutana mo kining musunod. Unang pangutana, pwede ba di ay nga maprisong akong uyuan nga usa ka purok chairman nga igo ra manunta siyang nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Ikaduhang pangutana, napriso sabang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen. Og naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasagil. May sabutahi ka nga nahitabo sa prisuhan? May tulubagon ba ang mga pulis ini? Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangkon niya ang salaod nga way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod ron? Ikaupat og katapusan, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso bisan wa siya isa. Pwede pa di ay ni? Nagpabayad na sa bug-usab. Miabot ng 30K ang ilang nabayad. Apan wa pa gyud makagawas. Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Malin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag, mga problema unsa pa ng mga problemahan, mga nag-aligot-got kanang mga di ni makapakatug ninyo, maghuot inyong dughan, magsigra mog huna-huna. Agoy, guys, ipadala na ang inyong suwat sa suliran
suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain o klase-klaseng pamaagi kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema. No ayaw mo kaguol, okay ra gyud na, laban lang yun ta always, no? Kay di ta angay maguol sa ato ang mga problema, kay lumalabay ra gyud ni ang tanan, di maguol. Life is always like that, no? It's always full of mga problems, kanang mga concerns nato, pero kaning tanan dili gyud ni ingon nga why solusyon na ara gyud ni solusyon ang tanan. Ayaw lang yun mo kabalaka, ayaw mo kaguol. Do not be discouraged. Padayon lang yun no? And greetings and a big shout out sa tanang mga nag-like ug nag-follow to ang official Facebook page. Nga diha nato mapaminaw ang mga nagkalain-lain nato nga mga programa sa DYHP. And a big shout out, big thank you sa tanan nga mga mga naminaw nato, no? Pinasa ato ang YouTube channel also. And thank you kayo sa mga labi na kang nin batukan nga magpa-shout out kuno siya oy, no? Permi ni siya nga greet, maminaw man gyud ni siya, but nin ang imuhang mga pangutana magpatambag ka adto ipadala sa ato ang official writers page, which is kini ang Akong Suliran official writers page, no? Nidagan ko kani si Nin Batukan, no? Greetings nimo. Thank you for tuning in. By the way, nidagan ko sa IPI run, no? The previous Sunday, and successful. So congratulations IPI, dakan kay nanagan. And in one of the parking lot dito, naagay ni duol na ko guys. Muta na abugada ka ma'am. Ingko o kuya, tigpa-park to say sa volunteer, no, siya na dagtagan pa ko, kay familiar ko no ako ang noun. Si Kuya Fritz Ravanes, hello ni mo. Yan pa rin tinaman po no sa ato ang station sa nagtrabaho. But thank you kaayo for nga imo kong giduol, no, imuha ko nagpaila-ila ka na ko kay usahay guys, di medyo ko kibaw kasi mga naminaw nato, no, kasi ato ang mga sukinting paminaw. But magkita-kita man kita sa Facebook, no, ang ako ang Facebook account, official page nako is Attorney Elaine Tantenco Bathan, and my personal page is Elaine Tantenco Bathan. Please like and follow, labi na sa mga legal nga mga advice concerning mga issues. Pwede adto mo makalike ug follow sa Attorney Elaine Tantenco Bathan nga Facebook page. But for my personal nga mga activities, ak mga ipangbuhat-buhat in life to get updated, please like and follow my Facebook account, which is Elaine Tantenco Bathan. But thank you kaayo ha, nga niduol ka, and thank you most of all sa imuhang pagpaminaw also og pagsubaybay sa atong programa. As in all our other listeners, sipa gyud kaayo ta. Now, ang ato ang letter sender, si Maylene. Si Maylene, wani ni hatag sa iyahang address, gipadalang ni sa kini ang Akong Suliran official writers page nato. Dili iyaha ang iyahang ipangutana nga problema sa iyahang uyuan nga purok chairman kay napriso. Matud pa nila, unsay tawag nimo ani? Gibutang-butangan lang kuno to siya, no? Og pero di gyud siya ang nibuhat ato, no? According sa iyaha og sa iyahang saysay. Tungod ra ato murag sinoy Oscar, no? Ang namusil sa katong namuso sa iyahang asawa unya. Lain man hinuon, no? Ang natungnan unya ang iya pong mga igagaw, ingon to dito nga naghikog ang iyang igagaw sa prisuhan. Kay wa makadawat nga sila mo'y gipasanginlan, kay wa lagi sila nagbuhat ato, you know, kanang inani ba, medyo maselan biya ang ato ang drama karon, no? Especially nga ni istorya siya ni hisgot siya about suicide. Suicide is a very sensitive topic and a very sensitive issue because that really dwells on the kanaganing unsay naa sa huna-huna sa usa ka tawo to lead into that. But naamang good tayo, it's really not the end of the road, no? To those who are really depressed
or undergoing something ug unsa man gani na atong giagian, no matter how heavy it may be. Ang ako alang yun ani is that you are not alone. You can always call for help. Naay mga professionals, no, either a psychiatrist, a psychologist, or even just a friend. Si Dr. Obra mauna ang iyahang expertise, no, to really help you, guide you and get out of that black hole and that black shell, no? Kana lang before we start sa ato ang pagtubag sa mga pangutana sa ato ang letter sender. Unang pangutana, pwede ba di ay mapriso ang akong uyuan nga usa ka purok chairman nga igo raman unta siya nagsusi sa nahitabong pinusilay sa among lugar? Now, wa manggud kaayon ni naklaro gyud og saysay based on your letter and based on the drama. Kung ang drama lang ang ako ang basihan sa mga panghitabo, moingon jud kog dili, no? Kay unsa may iyang gibuhat para maingon nga napriso ka. Mapriso ka, mapasanginlan ka, mapasakahan kag kaso sa pagpatay. Una, kung ikaw ang nibuhat sa maong aktong sa pagpatay. Ikaduha, kung pananglitan ikay ning puwersa, nitabang ka, ikay nagsugo nga patyon, kana mapriso pug ka. Ikatulo, kung pananglitan, nitabang ka, no? Nga imuhang gihatagan og higayon ang katong ning patay, imuhang gi-clear, gi-pave ang way, gitabangan nimo siya nga makomit or mabuhat ang akto sa pagpatay, kana pwede pod. Pero ug wa gyud na ni fall under that, kay ang categories good sa usa ka tawo para mahimong akusado is either ikaw ang principal, ikaw ang accessory, or ikaw ang accomplice, no? But in that note, kung wa gyud ka, then wa di jud ka pwede unta preso or mapasakahan og kaso sa pagpatay. Ikaduhang pangutana na preso sab ang akong igagaw nga diha sa nahitabuan sa krimen ug naghikog ra ba sa prisuhan kay dili makadawat sa maong pasangil. May sabotahe kaha nga nahitabo sa prisuhan, may tulubagon ba ang mga pulis ani? Then you can ask for investigation. Of course, they are ang kaning mga BJMP, no? Bureau of Jail Management and Penology. Mauni ang mga opisyalis who are tasked to manage ang sa atoang mga prisuhan, to manage our jail, no? And sila mo'y in charge ana, so sila mo'y dapat natong pangutanon, susihon atong ipapangutana unsa gyoy nahitabo ngano man nga nilid to hikog kung hikog manggani. Mahimo manggod na no nga kung pananglitan mamatay, whether it's suicide or any form of death, ipa-medico legal ug ipa-examine nato ug ipa-check nato ang kanang gitawag nato nga cause of death. Ipa-autopsiya kay makitaan man na sa doktor kung nabunog ba, naabay strangulation, na poison ba, 'di ba, or giatake and everything para makita kung unsa gyud ang cause of death. Then we will know kung naabay foul play, kana atong gitawag nga foul play or wala. Ikatulong pangutana, napriso na karon ang among silingan nga tinuod nga nagpusil o giangko niya ang salaod ug way labot ang akong uyuan. Pero nganong wa pa man makagawas ang akong uyuan hangtod karon? Agoy. Then this is something na dapat ninyong istoryahon or istorya both sa prosecution, katong abogado sa state nga nikiha ninyo, ug ang abogado ninyo mismo, whether private abogado or PAO ngano na. Kay kung niingon na dito, then pwede siguro nga ipausab ang information, ipa-withdraw, kay dili di ay siya labot sa angay ikiha ug dapat pagawso na. Or maybe, at least pwede na nyo ipananghin. No? It's a motion nga padata mo request, and if upon the evaluation sa huwis, angayan sa yung pagawso na, then pagawson. Or it's also possible nga basin wa panahuman ang kaso paabuton. But hopefully, makagawa sa ragyod pod siya, ha? Ikaupat og katapusang pangutana, nagbayad ng akong uyuan sa complainant aron i-withdraw ang kaso, bisan wa siya'y sala. Pwede ba diay ni? Nagpabayad na sad usab. Niabot og 30,000 ang ilahang gibayad, apan wa gyud makagawas. Unsay among buhaton. Kung naanay, dapat manggod, dili manggod ka mo bayad lang sa complainant, but pahibaw na to ang korte nga nagkahusay mo, no? Kay para mo file ta og motion to withdraw.
no, the information or motion to approve an affidavit baron of desistance unya ang kaning inyong complainant ang kihanti mo atubang dito sa huwis kay susihon pud na sa huwis. Dili man na basta-basta pod nga ma-dismiss, no? Susihon na sa huwis nga wa kapugsa, nakasabot ka sa consequences ani nga kung ako ning aprubahan di na ka makakihag balik, no? Mga ingon ana. Kay kinahanglan man pud na nato i-prove in court. So please kasturyahang inyong abogado, no, para ma-file ang sakto nga motion didto sa korte aron ma-release na ang imuhang uyuan. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.